bilang din. So what's up mga kabisaya? Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, for today's vlog, The Green Food Challenge. requested by Mary Grace. Zero Sara Osos. Tangay niya. So sangay naragid atong Green Food Challenge mo na jung gibadjutan. So naami napalit Naadi mi diri diri, mga kabisaya. Ang saging. Oh, Ito, sandali. Kuya, nagdodroga ka ba, kuya? Paano masabi? So, mangga. sorry, mangga. pipino, And last but not the least, green nga sili espada. Sili green. So wala na tayo angay dugayon. And 3, 2, 1. Alright na. Pangaon. So what's up mga kabisaya? Welcome back again to our YouTube channel. So, So tara mga kabisaya, humana na magpanit mga kabisaya. So mao ni ang pipino. mangga, saging. So mga kabisaya, consider gapon siya nga Green Food Challenge kay ang tawag ani niya kay saging green man. So Green Japon siya, balag yelo yung ilaw. so ang atong sili, ang purpose ani atong sili mga kabisaya atong ibutang dinhi sa ato ang sauce. Sauce para sa pipino mga kabisaya. O sa para sa mangga. Lami man gud ang pipino mga kabisaya kung naay suka, Suka the best. patis ug asin. Ang kanya mong suka mga kabisaya is suka ni siya tuba. So lami kilang suka mga kabisaya no? Tuba jud. So ato nang sugdan mga kabisaya ato nang ibutang. So ibutan nato diri mga kabisaya kay para mga una ta. Okay, ibutang na ni nato So amay ibutang mga kabisaya ang sili. sa siling green. Bang, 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 bang. So mga kabisaya, di na ito magdugay at na siyang sugdan. Mga na ta. Ay, ako dan din ni gunitan kay para mas madungo din yung maayo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. So, ari dahil ko magsugod sa pipino. So mga ta mga kabisaya. Arts na. So, mag-pray sa data mga kabisaya na ito magsugod. So, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Lord, thank you sa food, thank you sa adlaw, thank you sa tanan-tanan, thank you sa blessings sa karang adlaw. Bunta, dagan kang blessing mabot pohon-pohon. In Jesus' name, Amen. Amen. So, sugdan na natin mga kabisaya, di na ito magdugay. So, ari ko mag-una sa pipino. So ari ko maguna sa mangga. Green nga mo na siya. Oh, green mo niya. Ha! Atong ituslo sa suka Suka, para lami. lami, swak mga suki. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Swak sa budget ng suki. Lami ka na mga pipino mga kabisaya, dagang sa kag benefits nga makuha. Ang pipino mga kabisaya kay pangpa finish ng skin mga kabisaya.
Saging. Kalimot ko nga. Gago! Tama, maglibog ko sa saging o sa mangga. Saging. Bahalag saging. Basta labing. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Wala na ng surong Awa panahon na na. rin naman. Practical na tarong panahon na dong. Why? Unsaon ni mong kwarta? Unsaon ni mong gugma ug wa kay malamoy. Makabusog din ng saging. Busog yapon. Mhm. Importante. Baskog ang panglawas. Mga kababayan ko, hindi po ako narito. No, you can say in English kasi para maintindihan din ni ano. All my fellow Filipinos. Now, this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Tama na tayo ng kwarta pero yung lawas o yung tingi. Oh, yapon. Pepino. So among gipili day mga kabisaya is pipino, mangga ug saging. Mga fruits gyud among gipili mga kabisaya para healthy atong panglawas. Hugasin ko. Pwede din na. Wala lang. Panaragay ko. Sago na to pero lami. Mm. Parot ba? Hakto lang. Sago siya mga aslom nga naay pagkatamis. Aslo ma. Mangga. Ang yakaw eh. Huwag asin. Diba? Patay yung MacArthur na to ani ron. Patay. Patay. Mga antay mga kabisaya. Nakay pangutan na ba? Kabisa ba niya kaon? Nakay pangutan na ba? Lumay. Ano? Panoon ko na. Nga Nga nung, man. ano ha? Dili niya sa akong experience sana lang ko i-share. Ngano ang isa ka laki, once gani ang babae in love na kayo sa laki, comfortable na lagi kaayo ang mga laki nga dili mo biyan sa babae. Napay na. Nga naman, kanang kita kay ninyo bitaw nga dili mo biyaan, pero nagbuhat mo actions para masakitan ng babae. Dulo. Nabaga, laki mo ka. Depende ra po na sa laki. Nilay mo gito ko na una dit. Hindi mo gina magpareha ka na. Lagi ka nang comfortable na ang babae niya. Na dili niya biyaan. Na iban nga. Kung ka sa lagi comfortable na biyaan. Lahat mo ka na. Pero, yanong easy ra kay sa kato nga boy, yung murag baliwalaon bitaw ang isa ka feelings sa iyang girlfriend. Anong nakaingin ka nga gibaliwala siya? Kaya ano,
ingon siya. Or something. Basta, nato special day nila bitaw mga kabisaya. So, imbis na mag-celebrate sila, imbis na mag-spending time bitaw, na nagawa sa away, nauli sa away. Kaya naman. Hindi na ito natukion. Ganong inana ang mga laki. Laki bitaw ka? Lah, ano? Sa ako kayang gingon nga, magdepende. Depende man da. Daya mong gutag. Wala. So, para nimo, ka na nga laki. Sa may imong maka-advise ang nga girl, ipadayon pa ba ilang relationship or what? Wala na ako kay Guan. Kung inana, permit, siguro di na lang ipadayon. Kung inana, ara permit. Di man din na magdugay kung inana. Lang permit, dagan silang relasyon. Nahog og unhealthy relationship na ilaha. Unsa man pud imo makasuggest anang aboy para, for example, ang kanang aboy in love sad siya anang a girl, unsa imo ma-advise anang laki para dili na niya mapasakitan niyang girlfriend. Advice na ko niya, maguha imong Guan. Magkagalingan. Kaya na naman kay Uyab. Dahil man itong kay Uyab, kay pwede rin niyo mabuhat ka na. Nakit na naman kay priority. So, change na lang. Kaya na kanisod mong andam na. Kung di pa ka andam, di na lang sud. Gawas lang. Teka na mangod nga boy, na siya anxiety. So, siyempre, ang girl, buutan siya, and then, mo forgive siya, kanang bitong, kanang, mas musabot pa siya sa boy, kaysa ang boy nga mas musabot sa iya. Kaya ano, mura na magbali ang panahon karon. Ang laki na ang baihon, ang babae na ang lakihon. Hindi man dito, depende rin sa buwan. Depende rin eh. Ayun mo? Depende sa relasyon. Depende sa laki, depende sa... Hindi maganda parehatan na yung una-una. Wala yung maganda yung una-una. Hindi Kani, maganda yung pareha. dili ta parihatanan. Dili, like, ano, for example, nakiganahan niya, di ko ganahan, nakiganahan, di ko ganahan. Ano ba? Ano ba? Niha, pasabton ti ka. Pasabton sa tika, ha? For example, special day nila nga anang adlaw, special day. Unya, nag-ML ra ka. Nya na ako si imong tapad. Matawag ba ng special day? Special din nila sa email. Sandali. Kuya, nagdodroga ka ba, kuya? Paano masabi? Busy ang iyaw. Lambot na lang. Sa daran. Hindi pa ka na. Dili ka na. No. Nene, istorya lang kay buring kayo. Ba? Kao na ta. Kau niya, kungkol ka? Galing si kami nalay mag-istorya. Gusto dyo kayong utok sa babae mga kapisa na. Buran kayo. Sila pa magdudlood. Naman sad. Sila pa yung masuko. Pero kung laki kayo magdudlood, hindi gawa mo lambing. Sapot nagmayo nun. Nasa ko chika na mo ba? Maon sa ka. Na ako chika. Naman. Nako, istorya ba? Ano? Nga.
nasa ko'y kaila. Unya, Pinsan mo sana. di ta maghisgot og name. Kay patay ta, maduklan ta to. Laro mo. Pinsan. Nay, babay og laki. Unya, naalay babay og laki. Patawa mo ka, mga kabisaya. Nice joke. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Yeah. Wrong tam. Saka ni. Wala eh. Guwapa ka. Mo to joke. Tawa mo. Tawa mo ba? Support. Gumana na yan, maglain tiyan na ni. Masagol ba? Sagol kinaan. Sagol gibati. Kami lang. Kami dengan Pipino. Pampayal tigil sa lawas ng Pipino. Mga kanak. Kamu mga kabisya kaon yung Pipino. Hindi kaya. Pampayal tigil sa lawas ang Pipino mga kabisya. Pero, og wala may kaon, bawal siya. Kay mas makasamot sa tiyan, labi ng ulceron ka. Grabe. Makasamot yun. Samot. Sabayan ka ng murag musako Wala. bitaw. Kalimot ko na. Kaon yun mo mga healthy food mga kabisya. Ayaman ng kaon. Mga taas o mga Sugar. calories, sugar. Ari mas mga healthy. Ari mo sa fruits na gulay. Itlog, okay rin itlog. Kanang itlog nga, Nuwag. kanang itlog nga Nilungan. bilongag. Nungagon man tanang itlog. So, ang kasi ang itlog. Dahil naman na yung itlog eh. Kaya mo kasi itlog. Mhm. Itlog sa manok. Itlog sa pugo. Mhm. Itlog sa itik. Ang ganyan kasi ng itlog. Mura jud ka mo itlog sa itik. Oh. Balot. Hindi. Ang balot ka itlog sa itik din na. Pwede na kon. Mm. Ano ba? So, Ano bang utana? sige, pautan na lang. Mga car? Ano ka? Yung pautan na, yung bahala. Or Ba dyan siya klaro mga kabisya. kalimot ako. Mm. Ala, yambak ang saging. Oh, buhi na. Ang bulit na.
Lumas mangga. Uy, kaon pa ko. Lumas. Lami na siya nahipon. Mangga. Apit na ko busog da. Luma. No. Umiiksi na naman ang aming tuko. Ang aking alagang tuko. Pakawalan mo yan. Oh. Oh. Tuko. Oh. Di kan kami alaga dress balay mga kasaya. May tuko. May iring. May ok-ok. May tiki. May bitin. Napiro. May iro. Ay. Na ay may kagang. May daghan. May taunon pa. Nabitin nga po siya. Loyo. Kaon ang kan. Kaon ang bakit. Sabi ko dito ka. Mm. Lami siya i-sauce sa mga kabisaya. So mga kabisaya, kung naamoy i-request, comment lang mo sa comment section sa YouTube or sa FB page. Sa Markens TV, FB page, and YouTube channel, Markens TV San. Alam mo ka, comment mga kabisaya kung sa'yo may request. Kaya mo yun ang buhatan, budgeton yun na namo, good, budgeton yun na namo. Kung na budget. Sakto rin mong kuhan yun, budget para sa kuhan. Wala. Sa mga kamot mi, parang ninyo mga kabisaya. Na mga budgetan yun naman. Sabi ko mga. Magko. Muro nagnangon akong dila sa kaaslong. Wa kay natagad ang kuan saging. Waday. Right. Ano sabi na lang natanan? Alam yun? Ang guyon magud ni siya mga kabisaya, hindi kay saging. Di ba, hulot ito na. Og mari ni siya sa mga kabisaya, hurot lagi na mong saging. Bagong palit ni mama. Hindi ra ako makurot na nun. Siya, kachawag ko siya. Hulot. Hulot lagi ka. Mangga. Ito, kumakamok ng mangga. Marapadong siya hinog. Dawa. Ning kaon og saging, binlag usa ka buok saging. Pinoy jud. Ako lagi itong kawahi. Parang na makita ba display. Excuse me po. Panos na yun. Kami lagwang mga kabisaya. Pipino. Naon.
Ngaon. Ngaon. Ito naman ako. Ano? Naibutan na rin mga kabisya. Kami na lang yung antos mga kabisya. Urot lang yung lagi. Cheers. Ngaon. Wala na akong nang luspad. Wala siya na akong dinisipitan. Makunik, dugay ko na usap. Ah. Sipon. Luma. Kapit na. Mm. Tapos puso sa yung kaon. Urot na. Last na hungit mga kabisaya para sa inyo eh. So, thank you kayo sa mga ni subscribe na mga kabisaya. O thank you kayo sa mga ni support sa among kuan. Mga videos sa among channel. Ay, napa-uy! Salamat kayo ninyo mga kabisaya sa pag-support. Enjoy lang kita mga kabisaya. Enjoy life lang kita. O enjoy Ayaw. lang sad mo pag tanaw sa among video mga kabisaya. Ayaw ninyo sayangi ang panahon, ang tuig. Samtang kaya pa ninyong buhaton ang inyong mga gustong buhaton. So, bata rin mga kabisaya. Kaya na mo, gibuhat na mo kay ari mi happy. Ari mi mas, muramig mo ka og kusog, ana. Ari mi mas mulig-on pa. Kung, siguro, so na nakulimot na nung ko. Pasensya na kayo mga kabisaya. Ano kayo? Tanon kini siya mga kabisaya. Mura nagkiguwang. Samo kay kagod. So, nahurot na gid na mo mga kabisaya. Tawa ko. Sus, nasinaw gid mga kabisaya. Sino kayo? Sino pas, Sinaw pas upaw. So, wala na ang lugayon mga So, kabisaya. Salamat kayo sa tanan-tanan ninyong suporta sa inyong mga comment. So, please comment lang gid mo mga kabisaya mo na among buhaton. So, maybe mubalik na active sa vlog kay medyo dugay-dugay na nga wa nakabalik sa vlog. It's because sa gusto naman pag-eskwela and then wala kay ka vlog pag Semana Santa. It's because gusto sa naman mas spending time sa among family. yes mga kabisaya. Kay, nabisi gid mi sa mga sa eskwela mga kabisaya. Kay, exam na mo. Next week, exam na sa namo. So, Bago pa mi nag-exam mga kabisaya, next week na po, exam na po next week. karon lang mi nakabalik og vlog mga kabisaya. So, patayon lang gyapon ta mga kabisaya. Laban lang gyapon ta mga kabisaya. Kayod lang gid ta mga kabisaya, bahalag lisod kaya no natutanan-tanan para sa tong future, para sa tong parents, para makabawi sa ta in the future. So, Diri lang may kutob mga kabisaya. don't forget to like, comment, and share. And don't forget to click the notification below. And don't forget to click the notification for our videos below. And don't forget to subscribe. Goodbye mga kabisaya. Thank you Thank for you mga everything. kabisaya. Thank you. Love you. Bye-bye. Thank you. Thank you sa mga support. O thank you di ay sa See you to our next. vlog. Siguro na pa talaga ni vlogan ni Ron. Maragigutom pa mo ko. Nagadili na mga kabisaya. Diri lang may kutob. Ganyan po so karon gigutom na sad ko. So bye mga kabisaya. Mwah. Bye. See ya. Thank you sa nag-request ani. Nagpa-challenge day. Sorry. I'm wrong.